IHP 12 sa Cebu, numero 1, Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking ti paminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaki. Ako si James. Sa dili ko pa sugdan sa pagsaysay ang maong kaki. Pagayong pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga James. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat out na ko. Magdali ko, bi. Kaya magpalit kong cake ni Mama. Birthday ra ba niya ron? Hayop ka! May babae gidi ay ka, ha? Ay mo ba? Ayaw ko siya ng tingin ko. Nagpagkauwaw man lang. Ako pa ba nagpakauwaw, ha? Sumol-sumamol papo na ko. Bahis ka! At Di tumakot. lagi natin noon. Kining amahan ni mo, dunay kabit. James, nak. Paminawaw na ko. So, tinuod gilay pa. So, tinuod gilay nga mga pagduda ni Mama. Mao day nga pirmi kang madugay guli. Nak. Abi na kong tarong kang pagkamahan. Wa pa day kay ayo. James. Mao na nagiginom ko na ko ron. Tungkol na ng problema ni mo. Grabe ang hana eh. Huwag kaluwis kong inahan. Nadyo mga nga na, bay? Hi, sir. Niyarang among menu, oh. Kupa, bay. Oh, thank you, miss. Welcome, sir. Tod, pwede ko mangayos yung number? Thank you sa libre, ha? Thank you po kay misugot ka nga imbitaron. Wa masagod ko ilingaw sa amo. Wa mo ko'y trabaho ron. Mao day. Nancy, pwede mangutana? Sure, unsa man na? Kung manguyab ko ni mo, may chance ka ko? Nganong wa, good. Dako kayo chance. Gwapo ka, unya buutan. Kung mao, pwede ko manguyab ni mo. Okay. Say okay. Okay. Uyab na ta. Yes, thank you. Wow, uyab na mong Nancy. Ubay, Lahir, gid basta gwapo, eh. Easy kayo. Kami daw na ning mga pikig naong. Kinahanglan na ba mag-effort mayo? amaw ka ba? Nalipay ko para ni mo, bay. At least, hindi na ka magsigig una dito sa problema sa inyo. Kaya si Nancy na lang ang imong hunaw-hunaon. Mao lagi ba? Nalipay sa ko nga nabot si Nancy sa kinabuhi. Oh, nagmata pa rin ka, ma? Oh, saman, nagpaabot na siya ka sa akong may laking amahan? Ikaw ang akong gipaabot og dili ang ibong amahan. James, anak. Naunsa man ka? Kadagabi naman lang kang mauli ngayon arong orasa? Ma, dako na ko. Pasag din lang ko. Kung ang hinungdan aning imong pagsigig ingon ani, tungod sa nabuhat sa imong amahan din hinako. Anak, please. Ayaw ni buhata sa imong kaugalingon.
Ma, nanak ko uyab. Unsa? Unya, nganong wa man na nimo dad adinis bay? Puhon na lang, ma. Ako siyang pilaila ni mo. Ha? Imo kong dadon sa inyo? Yes, babe. Gusto nga makailas mama ni mo. Babe, dili ba good? Sayo ra kaayo para ana. Does it matter? Seryoso ko ni mo. Seryoso man sa kakan ako. Oh, Wa makakagitago na ko. unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa, uy. Unsa may itago na ko? Ikaw no, gibinuang nga ganiti ka. Kadali sa ni mo mamuhay. Ikaw, gyud. Sige lang, kung dili na ko busy, moingon na unya ko nimo. Ma, si Nancy. Nancy, akong mama. Hi, tita. Hi, Iha. Nice to meet you. Dali mo pangaon mo. Salamat, ma. Wa lagi ko makabantay sa imong papa. Ito pangita, buti ayo. James, Tinuod bitaw, ma? dili na ta magstorya pa bahin, ana. Sige na, mangaon na ta. Dili day mo okay sa imong papa? Dili. Naglagot ko na ya. Unsa may hinungtan? Doon na siya ikabit. Huwag ko makasabutan ng mga taong minyo na nanay asawa pero mga bit gihapon. Ubus labaw nang huwag ko makasabutan ng mga babae nga mo patulog minyo. Kadaghara ng way sabi ta. Ganong anak mo sa mga taong minyo. James. James. Nancy. Nancy. Unsa? Hustler gyud mo uyab. O bay. Puro magsuhitog yung kaya siya na butanga. Mao babay. Pasig kadaghan na makasuway. Bay. James, natultulan ako ang imong amahan. Unsa ma? Gisundan ako siya. Ug naa siya bahay nga uli anak kung dili siya mouli dinhi sa ato. Kung mo na, sulngo na to dito. Mauning bahay anak. Tukto ko na to. Ni amo? Hain ang imong babay, ha? Pagawasa siya. Nausaban mo. Ayaw mo pag-iskandalo din eh. Han? Oh, Nancy! Ikaw may kabits kong amahan! Ginoo ko, James! Ma! Buwag itong babayhana, ha? Dili ko musugot nga mautoy mauyab ni mo, James. Ma! James, pasaylo ako. Nga naman, Nancy. Ang tinuod. Lisod ang among kahimtang. Misakito nang akong inahan. Uwan ako'y papaw niya. Na ako'y mga igsuon. Ang imong amahan mo'y nitabang na ako financially.
Nancy, Nitry ko ang mga tarong nga trabaho, James. Pero kuwang ra kaayo. Wa ko'y laing choice. Nancy, Pasaylo ako. pasayluwasan ko. Pero makigbuwag ko nimo. James, Ugunta, kung nagyo kay gamay pagbati nako, bisan kamay lang. Unta imong buwagan ang akong amahan. James. Sakit kayo nga mahibawan nimo. Ngangi mong uyab, more ang kabit sa imong mismong amahan. Pero ambot ba? Wa ko makafeel og kasuko ni Nancy. Gani naluoy ko sa iyang sitwasyon. Mahal na ko siya, pero isip respeto sa gibati sa kong inahan. Ako siyang gibuwagan. Dinhil ng kutob, dagang salamat, Armen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan kaagi ni James nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit lahan. How do you heal a broken heart? Ang mong kaagi gibahatan ni doon sa radyo ni Jelly Haga o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.